Giuli na sa iyang natural habitat sa coastal area sa Misamis Oriental ang brown booby bird nga na-rescue sa usa ka magbanay sa Cagayan de Oro City. Human ang pipila ka semana nga pag-obserba sa kahimtang ug panlawas sa langgam, hingpit nga nga gibalik sa Department of Environment and Natural Resources 10 ang rare brown booby bird nga nakita sa Cagayan de Oro City ngadto sa iyang natural habitat sa coastal area sa Alubihid, Misamis Oriental. Kahinumduman nga una nga napagawas sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong mananap human na rescue sa pamilya nga Borden sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Gilayong giendorso ang maong mananap sa Klendro o sa DNR 10. Ilabihan ang pagpapasalamat sa ahensya sanglit wala hilabti o na preserba ang maong rare species.